Adlaw mga binati og minahal kong matalumnon. Deta karon sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Okay, September 11, 2022. Iko live diri sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Okay, karon September 11, 2022. Magpadayon ang atong pagtabang sa isla o pagkuan sa atong advocacy niya. Happy birthday di pod sa ato ang usa sa haligi sa lungsod sa Matalom, si Maria Nicolina Caubi. Mao ni siya ang mentor og mao po ni ang pamilya nga mitabang na ho sa pagka-eskwela. Taptak din sila nga moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Happy birthday sa atuang konsihala sa lungsod sa Matalom, si Maria Nicolina Caubi. Ang paglaom og ang usa ka moserbisyo og andam nga motabang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay, magsugulan ta guys sa atuhang advocacy nga mga taog basura di atas part sa okay. Oni part nga portion nga atubangan sa Canigao Island. So guys, mga tao ko na lang ito guys, mga taog samo o basura. Okay guys, mo ni katong ganahan usuroy, welcome mong tanan nga mo ni ang atubangan nga part sa Canigao Island. Sorry na ta ang iya ito ba yung bisitahon ato ang isla sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Hata o plastic. Guys, basura. Bisa matag plastic case. Okay. Palikon ko sa katong ganahan usuroy sa isla. Welcome mong tanan nga mobisita og musuroy sa diri sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Once again, happy Sunday o God bless ka natong tanan.